Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Ilabi na katong tuas sa laing nasod nga mga ka-listeners nako ug naa sa Pinas. Kumusta na kamong tanan diha no mga ka-followers, mga ka-listeners? Pinaot nga naata sa maayong panglawas ug kapiskay no. Ug karon day atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon ug sa dili pa no. Ni ako basahon nga pipila nga nag-comment kang Gisa Montesino. Excited na mi sa part 18. Salamat kayo no, sa pagpaminaw. Gisa Montesino, mauna na imong gipaabot no, part 18. O shout out dahil no, kang Alexander Ami Alexander from Georgia, Atlanta. From Atlanta, Georgia. Salamat kayo no, sa pagpaminaw no. Alexander, salamat kayo sir sa pagpaminaw ning maong sugilano no. Ug uban akong mga damang nga ipang upload o kang Crisila Bagyo Undong, maayong buntag diha Lord. Salamat sa Lord sa pagpaminaw no. Crisila Bagyo Undong, salamat kayo sir sa pagpaminaw. Ma'am sa pagpaminaw. Bayno di ta maglangan. Palihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel no para ma-notify ninyo kung na ako'y bagong i-upload no sa mga sumpay nga drama. Bayno di ta maglangan. Ang laing sumpay ning sugilanon na sinuwat ni Emmanuel Nadila Sakul, Idana Ibarra, part 18. Basta. Maunay akong naibawan, Bads. May tinagaw eh. Hilom lang, pinagkikita ko lang. Ubulo-ubulo. Sagay mo na to, ha? Di yun na to ihatag ang atong kumpiyansa nila. Mitiks na kusbadong. Okay ra kuno nga itong storyaw si Dana. Mitugot eh sila si Imak Opoldo? Tingali kay ang text ni Badong. Igor man nga mingon nga pwede ra na itong may storya si Dana. Gusto ko, Ronnie. Nga kung istoryahon man nato si Idana, kita rang tulo sa iyang kwarto o guway laing makadungog. Sige. Atos lang inon. Sa tinuod lang, no? Musurok pa ba igid gahapon akong dugo nga makakita nila? Labi na gid ni Imak og ni Puldo. Ay, relax lang yun ang imong kaugalingon. Kaliso na kayo og masayop ta. Kita ba yan ang ginahanglan ng panahon na? Maningkamot lang yun ko, Ronnie. Kay usahay ra ba? Dali ra gid kay kumadas akong emosyon. Kontrolaha lang gud ka ng imong kaugalingon. Kay maura ba na usa sinungdan kung nga nung na-stress ka ng imong heart. Tungod sa sobrang kasuko mo na ng mga tawhana. Mao lagi. Maningkamot lang gid ko. Insayuha lang yun ang imong kaugalingon. Ilabi na nga mga tubang tanya ni Dana. Nagpractice na bitaw ko. Sige. Diyan saman, ready na ka? Tay pa una. Mo ginhawa una ko glahom. Sige. Ginawa kay aron ato ng atubangon si Dana. Okay na. Ready na ko. Okay, good. Tara, ato na siyang atubangon. Lingkod mo. Lingkod mo, Ma'am Leslie. Salamat, Puldo. Dili lang ka ining usaron eh. Salamat lang. Dana. Na kay mga busita na. Nakailagay na nila day. Hi, Idana. Kumusta? Idana, nagkaila pa ka na mo? Ako si Ronnie, o kini si Leslie. Ronnie? Nagkaila ka pa na ko? Wa ko makahinumdum kun kinsa ka. Pero ganahan ko nimo kay gwapo ka. Ha? Idana, nahinumdum pa ka na ako? Kinsa ka? Ako rin si Leslie. Imong higala. Wa ko makailan nimo. Pero ganahan ko niya kay gwapo siya. Kuan, Naano ba kay uyap? Sana man ganun na ingon man ining storya. Kanang kuan, Idana. Ako ni siyang bana. Ha? Bana? Oo. Ako ang iyang asawa. Kaming duha magtiayon mi. Pero nga naman nga gwapo siya. Nya ikaw dili. Kanang Idana, niyami kay doon na mituyo ni mo. Naibog ka ini niya? Ronnie, maayo tingali nga dili lang una nato sa istoryahon. Kay dili ta magkadimao sa atong istorya din eh. Mga balayin!
ni Puldo. Mau ba? Malagi, Mads. Bagsik mo sila kayo ni si Danoy. Maldita po nung sungugan kayo. Pastilan, di na batig na uslisli. Magigisilisirang yang gisungog. Yan si Ronnie di ay. Ay, ginahin na niya. Iyan laging gipasuya slisli. Mga namuwain daw ng naos ko, wow. Wala siya kagawan taloy. Mong, wa magdugay istorya ni Dana. Namuwal kalagot. Kuyawan mga ligo katakihon. Kalawgaw biya ay. Basin og naapak ko tunguran na. Adik-iki kong katawa. Nagkatawa bitaw ko si Lumbads. Labi na nga, nagkasugat na nga mong mata ni Imak pa. May lagali kay, ba't nakalingiw ko? Kaya wapa, bistrad, mubakag sa ginod akong katawa. Nakasabot na ko na ipuldo na. Wala kay. Ngausa. Gito yung idana no nga. Wa niya pa ibawas tanan ba nga. Naulian na siya. Aron, makabaw siya sa duha. Wala kay. Wala gusto yung kabads. Akala sa ako lang nasabdan eh. Ha? Sa liho ko ka lang sultang idana ba? Wala ko nasabdan. Di ba mingon mo siya nga, di siya sayon ilaron nila ni Ronnie og ni Leslie? Wala kay. Abi ni mo bads no? Kana si Dana ba? Buutan yung kayo ng pagkababay. Liwat ka na siya nga manjod. Pero nakailagay ko sa batasan na nanyaw. Utukan kayo ng babayana. Kamausan na siya nga muduwag tao. Labi na sa gibuhat ni Ronnie o ni Leslie niya. Ay sos, naibaw ko nga di na nila masayon-sayon. Mabitaw nga di ko mutudluan na niya. Kay mas utukan kayo ng babayana. O naibaw na kayo na siya sa iyang gustong pagbuhaton. Buot ipasabot nga bright girl gina si Dana. Malagay. Ay, hilom lang pero sekreto ni king labok. Malagay. Pastilan, nauyon kay ko hering iyang duwa karon Mads. Panahon na ni nga makabaos na sa tanila. Bisit! Nabisit na hinoon kong samot ining kayong tanga. Musamot man ang akong sakit ining dapita, Ronnie. Kalma lang lagi. Ibong sa kong silusohon katong gisulti ni Dana. Hindi ba bitaw ka nga wapa to siya sa iyang kaugalingon? Oo, bitaw. Nahibaw kong wa siya sa iyang kaugalingon pero naglagot ko nimo. Oh, pero ka rin naman hinoong ka maglago-tago. Kay klaro kayo sa mong tagway nga nahimuot sad ka. Ay, nausabya ka eh. Mahimuot tayo na nga. Ang atong tuyo dito, maura man ang pagpangayo unta ni pasaylo. Natural nga, makalitan lang kasi ang gisulti kay wa man ta magdahom nga maingon adto. Basta kay naglagot ko. Paitas nimo eh. Ida, palaw mi sa tao ng imong pagsabot. Di kay mo diretso lang kag banghag. Sabtunon baya kayo ang kinaiya ni Dana ron. Pero, time para good. Oh, Unsa makitan-aw ni mo ni Edana? Nawa gid ka to siya sa iyang kaugalingon? sumagot. Nakasaksi magyuta siyang kinaiya. O mga sinultihan. Wa pag siya siyang hustong panguna. Kaya kung sa masada imong pagtuo. Naber? Sa akong pagtuo, no? Mura siya nagpakaroon ingnon lang. Murag di sa siguro eh. Nahibaw biyata sa kinatibukan kung unsay hinungdan ini. Kung ganong naingon siya na. Oh, ang ako lang ba? Makapahibong baya kaayo kung ganong nauli siya din, he? Angay ba, unta nga tuwa siya sa ospital aron adto siya dito maatiman, di ba? Pagbuot lagi kuno na ni Juan, katong yan doktor ba? Pagbuot na sa doktor nga ianhi siya din kaya ron ma-refresh kuno ang iyang hunahuna. Mura katuhuan dili ang katarungan. Kung naman si problema sa panghuna-huna karon, dapat tuas siya sa mental. Sa ako biyasang hibawan, ang mental usahay mo ay makapasamot sa problema sa mga tao nga dunay diferensya sa pangutok. Sa kaso ni Dana, murag di man sa buwang. Nawa lang yun siya siyang kaugalingon tungod sa tambal. Well, may punto ka na bahina. Ang ato ni buhaton, hari, kinahanglan nga mahibawan gyud ato kung unsa gyud tong tambala ang ilang gibutang sa lawas ni Dana. Kaysa ingon na ng pagiha, matabangan na to si Dana. Ug matabangan usab unya tapuhon aron mamaayo kasi mo sakit. Pero, dako pa kayong questionable, Ronnie, kun mutabang ba siya nato? Mutabang lagi na. Basta mag-amping lang kita sa itong mga lihok. Nga di ta mahibawan nila nga kita mo'y hinungdan sa pagka-inutil karon ni Dana. Basta, Ronnie, isalig na ko nimo ang tanan.
Tabangi ko inibahina aron matabangan sad ko ni Idana. Nay dagang pagi, honey. Nay dagan. Masulbad ra lagi ni kining atong dakong pagsuway karon gaya tubang. Kumusta na ang imong pamati, Idana? Okay naman ko, Nelson. Medyo naapa ko ilawom nga gihuna-una. Kung unsa gito hitabuan nga nauban ko atong lalaki o babae. Ang kapulisan, nagtuo nga na-hypnotize ka sa duha. Muna ako gihuna-una og maayo. Kung unsa gito hitabua kay, wag yung kumahinumdum ni atong bahina. Sagdi lang, Ed. Dako nga mong pagtuo nga masulbad rin kasuha. Salamat gid kaayo ninyo, Nelson, ha. Ang balaano ninyong kasing-kasing, di ko na ako ikalimtan. Nagpasalamat sa mi og dako kayo sa Ginoo, Ed. Nga wala kanila pasipad eh. Og naulian ra sabdayon ka sa imong kahimtang. Tinuod na, Nelson. Dako gid kaayo nga akong pasalamat sa Ginoo. Pinangga kay kas Ginoo, Ed. Kay wa gyud kaniya pasagdi. Di na masukod ang grasya nga iyang gihatag nako. Sa mga nangagi nga kapaitan sa akong kinabuhi, nahibaw kong naa siya kanunay ug wa gyud ko niya pasagdi. Excuse me una, Idana. Sige. Tubaga lang, Nelson. Hello, Papa? Ain ka ba karon, Nelson? Ni ako silang Idana, Papa. Bao ba? Aduna tay good news gay ka ni Hepe. Ha? Good news? Unsa na, Papa? Nadagpa na kuno nila Mayong ang lalaki. pagbuminaw sa Lex Naginganlan og Pinol. Ruel Ambong. Uy, wow! Nindot yan ang balita, Papa. Dada si Idana sa presinto karon. Ato tabag-abot kay makita niya ang lalaki nga usa sa nagkidnap niya. Sige, Papa. Karon dayon, akong dadon diha si Idana. Nakaila ba ka niya, Idana? Kuan, marag nakapamilyar ko sa iyang dagway, sir. Mahuli siya ang tao nga kauban sa babae nga nagkidnap nimo. Mao ba? Mahuli si Ruel Ambong. Ug katong iyang kauban mo si Divina siya, Divina Manalo. Ug naa pa ni siya mga kauban nga padayon para tong giila ug dipangita. Salamat kaayo, sir. Nga nadakpan ninyo siya. Masulbad na yun niya kining imong kaso kung kinsay nagpaluyo ni tanan ni Dana. Daghan kayong salamat, sir. Hipe. May mo bang musagbat ko og jutayng pangutana sa suspect? Yes. Go ahead, sir. Mr. Ruel, kinsa magyod ang mastermind ninyo ining binuanga? Tubaga, Ruel. Kuan, sir. Wa taon ko kay Bao, sir. Igor yung taon ko ni uban niya itong Divina taon. Pagkalong nagtubag. Wala lagi taon ko kay Bao, sir. Unsa may inyong rason nga inyo manggiturukan og tambal si Idana nga makadaot sa iyang kaugalingon? Wag ko kay Bao, sir. Igor yung kong misunod si Mando. Abi ni mo, Ruel, mas may musulti na lang ka sa tanang tinuod. Kay posible pa nga mapasaylo ka sa imong mga saha. Pero kung mulimod ka sa tinuod, basin ikaw pang madutan sa tanan. Ug mapasan sa dakong silot unya nga ipahamtang diha nimo. Busa, kung ako pa nimo, tugaan na lang, samtang sayo pa, kung kinsa gyud ang nagsugo ninyo. Unsa? Nadakpan si Ruel? No, dili na tinuod. O dili mahimong sulti sa tinuod. Kikun iyan ang buhaton. Madamay ang akong panganini. Naibaw siya sa sunod nga may tabo. Iamong na ko ang tibuok niyang pamilya, lakip na ang iyang mga anak. Kinahanglan niya doon ay makasulti niya dito, ha? Kay oras na mapyait siya, tablahon gid ako siya. Bueno, buhata dayon ang akong gisugo nimo. Sultihi siya nga dili ko niyang nganlan aron way daghang inosente ang mapagan ini. Nakasabot ka? Sige. Buhata karon dayon. Sultihi gid sa ini akong bahan niya. Sa mga lalakihang nadakpan naman hinuon na Ruel. Mga pulpul, mga inutil. Yung sa umro nato ini. May tawagan ko. Kinahanglan nga dili gid iangin ni Ruel ang akong pangalan. Conrado Dominador?
Malagbit sa tuno sa iyang sinultihan. Wa gyapon siya musulti sa tinuod. Ug nagamit lang siya og pangan nga dili tinuod. Ang pangutana, kinsam ka na si Conrado Dominador. Ngano si Dana man gyud ilang giinteresan. Munay atong gisubay karon og maayo. Matod ni Hipe, ilag yung usisahon og maayo kung kinsa ng Conrado nga iyang ginganlan. Kay pulos naman siya mulimod. Kung tagadiin ka ng tawhana nga iyang gisgutan. Wa sa gitugan nga dapit kung asa gyud nagpuyo ka ng tawhana. Nagduda gyud ko pa, nga nahadlok kita siya. Ilabi na nga pamilyado rin ang tawhana. Ug doon ay duha ka gagmay pang mga anak. Ako nagisultihan si Hipe bahin ana. Gusto na ko nga pahatagan og proteksyon ang iyang pamilya. Aron mawa ang iyang kahadlok. Ug musulti siya sa tanang tinuod. Gusto ka pa. Kinahanglan gyud tinuod nga protektahan og una ang iyang pamilya. Aron dili siya bation og kabalaka nga musulti gyud unya siya sa tinuod. Si Hipe na may bahaw ni ana. Ug nagtuo kong mutug-an riyapon siya sa tinuod. Kung kinsa gyud mastermind ining binuanga. Patay! Wa na! Labing siguro. May korog ng itlog ron sa nagsugo ang mga tawanan. Korog ng itlog. Mulagi. Pero klaro kayo nga na matak siya o wa siya musulti tinawag. Bitaw. Nang luspad ang mga tuntong ang gisukit-sukit ang pangutanay. Mulagi. Di yun na mutog andayon kay nahadlok pa man. Sagdi lang, Noy Nang. Mukanta lang yan pala sinun. Mukanta lang. Karoon nga, bago pa. Ulimod pa man na. Mulagi. Di mo kumuto ba itong iyang hingo na Conrado Dominador? No. Nagmuhi mo naman itong pangalan ito tawana? Nabagtak lagi. Ay, basig nag-drugs itong tawhana. Malagmit. Kay? Mga bagakon ron. Dali. Sagad. Soyo paduga. Mamla. Pastilano. Ay, mulagi. Mula gusto yung kabads. Kay, nawa ka bantay. Kay, nakabantay man mo. Kung musulti siya, mo action na nagiwi yung baba. Hiwi. Bantay ka? Bantay ko hiwi yung baba. Hiwi. Mutagot ngipon. Mulagi. Elme kung kitaan niya sa news ay, Noy Nang. Nga, inisultihan ng mga nakasib sa buba. No. La, hiwi baba. Mulagi. Ang kanarunta sila. Maunta na ang dadon sa ICC. Mulagi. Oo, ganun nabot naman nutan. Nabot naman ka ng ICC. Lain na. Siyempre, hiwi man ba? Abot Hiwi ang man. sisi na. Mulagi. Buanga, hindi mo makay. Ayaw, sige, gisgotan lang ang ICC. Kasi sensitibo ng isuha ka raon. Mag-ampoy na unta, musulti na lang tinuod ka to, Sir Will. Asa raman ang tawhan na ba? Magrinta. Wala din siya mahimong ini. Musulti na lang din siya tinuod. Daraw, tumaraw na imong tambal. Relax lang muna, ha? Murag, ditaasan sa ng presyon sa mundo guna. Naglagot lang ko na guna ako na, Ronnie. Kalmahin lang lagi. Nahitabo na magud na, ha? Karon nga nahitabo na magud na ang ato ini nga kalma lang gihapon ta. Karon di ta masabtan sa itong mga lihok. Nabalaka lang gid ko, Ronnie. Unsaon na lang kung mo piyait gid si Ruel. Nastoryahan naman kasi yung mong gisugo dito. Hinuon. Pero, wabeta ka siguro, no? Basin pa lang og ipiton siya sa sod og musulti na unya hinon sa tinuod. Kung simba ko magani nga mahitabo gina. Uda, idawit yun ang imong pangan. Limod lang yun, ha? Ayaw yung pagangkon. Ing na nga wa ka makailan niya. O wa yung kay kalambigitan ining mga isyuha. Pero si Papa... Nagunaw na, Papa. Ako yung mga tarungan para nimo. Ronnie, ayaw bigyan ko pasagdi, ha? Naglibog ko kung siya akong buhaton ini. Relax lang. Daghan na kayo kong problema nga gyud na una. Nagtipunog ng tanan. Ug wala akong mahibaw kung unsay husto na akong buhaton karon. Sige lang, salig lang gid. Giti ka pasagdan ani. Bisa ko sa pay may tabo. Buhaton ako ang tanan aron mapanalipdan ka. Kung mahibaw ani Papa ang tanan, sigurado gyud nga wala ko'y paglaom ini nga makapanunod pas tanan niya katigayonan. Ay paggunahunaan na. Nalimot kasi mong gisulti nako nga naatay daghang rason o bahagi nga malutsan ra nato kining tanang pagsuway nga atong yatubang karon. Ronnie, naghuot man ang akong dugana. Ay, malalagi. Lagi palabiw ka balaka diha. Tabangi ko, Ronnie. Ngayon sa mandan o taga-hospital? Ayaw lang. Muhigda lang ko. Sige. Higda lang, hindi ka malipong. Mas mayo nga ako tawag si Dr. Frank. Aron, matsikap na ka. Matsikap ka na yung mong
Gamay na lang yun kayo og kuhang iha. Mahibawaan rin unya na to kung kinsa yun nagpaluyo ining binuanga. Nagagod kayong salamat ninyo, sir. Gibuhat ang nato kung unsay husto, Idana. Kinahanglan manubag yun sa balaod ang mga tao nga naghimo og binuang. Nipasalig si Hepe, nga mataral yun ang mga responsabling tao nga nagbinuang ni mo iha. Dako nga kong pagsalig, sir, sa tanan nga mitabang ako. Ilabi na gid ninyo. Digyo ka na mo pasagdan, Idana. Kay kami mismo. Kontra gyud kayo na mo ng mga tao nga naghimo og mga binuang. Ilabi na gyud nga ang ilang mga gibiktima mao mga taong inosente o way ikasukol. Wa bitaw gyud ko magdahom kung anong ilan ning gibuhat nako. Akong ipaniguro ni mo iha, nga di yun kini mausab ning mga binuanga. Tabang! Tabang! Nay, Samaron! nay nangayo og tabang. Susiha Nelson, kung kinsa ron ang nangayo og tabang. Ngano naman sabnero ni? Ang buti babayana pa. Mao gini ang pirmi niyang gimo karon nga maglisod yung kuno sa paginawa. Ano bang gahi masab kayo na siyag oo? Nga magyod siyang maatiman din ni sa ospital. Mabitan na pirmi na mong lalisan. Musupak magisan ako. Kay gusto lagi niya nga adtura kuno sa Atimanos Mansyon. Kung mauna iyang gusto, mamiligro yun ang iyang kinabuhi. Mao lagi pa. Tabangi lang kong pasabot sa mong anak kay usahay gud. Di na siya maminaw nako. Wa tay matabang niya. Kung ang iyang gusto ra gyud ang masunod. Ang iya laging gilauman pa nga matabangan siya ni Idana. Pero usaw masad lagi nga wa pa masagid mauli si Idana siyang kahimtang. Boy no, sagdi lang. Kung maulian na si Idana, ako'y muhangyo niya. Ako siyang hangyoon aron matambalan si Leslie. Mas mainon pa. Daghan jud kay salamat. Magampo gyud ko nga unta maulian na si Idana. Good news ni para na itong hari. Nga naman. Nagstorya mi ni Papa. Mato niya nga kung maulian na niya si Idana siya kunong sa iyang kemtang, iya kunong hangyoon. Aron tabangan ka nga mamaayo kasi mo sakit. Mao ba? Mao na. Mao ginikingon ni Papa. Siya gyud mismo ang muhangyoon ni Idana. So, okay kayo, di ba? Maayo hinoon, Ronnie. Pero maulian pa ka na si Idana. Eh, maulian na lagi na. Salig lang. Maayong pagbuminaw sa Lex Pino. Dili pa kita maulian si Idana. Ay lagi pag-unaw na ubate. Positive na lagi ta. Maayo na lagi ka. Dako gid ako pagmahinis akong kaugalingod. Ako ni sa ang tanan, Ronnie. Tanasad ka. Ay lagi paghilak. Gusto na ng pagbaso sa mga kaugalingon. Ang atong hunaw-naon karon nga mamaayo gyud ka. Napay nagang paagi. Tuo lang sa mga isulti nimo. Wala ing mabasol ini, kundi ang iyarag yung kaugalingon. Di ba maminaw sa hustong tambag? Ang gusto niya nga ang iyarag yung matuman. O lagi sabay nakadaot ni Leslie, Papa. Musukigil ko na mong sultian sa gusto. Pero naigisulti si Ronin ako. Maong gusto ko no niya nga adtor siya sa mansyon. Kay muhangyo ko no siya ni Idana. Aron tabangan nga ayuhon. Mano rin nakalisod, Papa. Naibaw ba yata kung giunsa niya pagmaltrato si Idana kaniadto. Iya biya nagipapreso kay piki kuno nga mananambal. Unya karon musangpit na siya ni Idana. Tinuod na. Ang tao nga iyang gipanghimaraot kaniadto. Karon mo na iyang sangpiton ug pangayo ag tabang. Mahimo man tingali, Papa, nga sila mismo maoy muhangyo ni Idana. Akong giingnan si Ronnie nga suwayan ako paghangyo si Idana. Ayaw pa, ayaw. Sila ipahangyo Kung mahimo, mismo si Leslie maoy pahangyoan ni Idana. Pero war ba di ay sila masayod nga naulian na si Idana? Mausa na problema karon kay maubiyan ay panugo ni Idana nga waon nila ang pasultihan nga nauli na siya gawas nato. Abi ni mo, Nelson, naabayag ko'y dakong kayo ubo sa imong igsuon. Daghan kog mga butang nga wa mao yun sa batasan ni Leslie. Pero isip kay kamo akong mga anak. Mula ba yun pirmi nga kung gugma o kaluoy ninyo. Di ko makaako nga magtanaw nga may usa ninyo nga mag-anto sama sa akong naagian kaniadto. Naibaw ko pa nga mapinagaon ka pag-ama. Pero sa sitwasyon mo ni Leslie, murag, ipaila sa panahon nga di gede sa tanang higayon. Mupaburo na lang pirmi ang naa siya kanunay sa taas.
Kung mahimo niyang tumban, o ludan ang mga tao nga ubos rin niya o kahimtang. Mo ka na'y wag yan ako mo yun ni Leslie. So, pag-yog ka ni Anto, Papa. Tinuod yun kayo. Apan kinahanglan nga mula ba pagyod ang atong pagsabot og kaluoy niya, Nelson. Ang akong gugma niya isip, amahan. Di gayod mawa. Por eso pa. Kinahanglan sab, tudluan siya o mahing leksyon. Nga dili sa gayon, nga to siyang duphan siya ang mga kasaypanan. Kung mahimo, mangayo siya og pasaylo mismo gyud ni Dana sa tanan niyang mga saha nga nahimo. Nakasabot ko, Nelson. May punto ka sa imong katarungan. Para nako pa. Ang ayan lang yun nga sila mismo mo imuhangyo ni Dana. Pero sa imong paminaw, mutabang ka ha si Idana nila. Oh, naaragyo ni Dana ang tanan pa. Siya rin bugtong magkatubag niya ang pangutanaha. Bueno, sige. Akong sultihan si Ronnie, bahin na. Oh, ingnagit pa. Aron, makatuon sila mismo sa pagpaubos sa ilang kaugalingon. Pastilan. Maayo gani kay wa madayon eh. Natabang pagid. Mo lagi. Naswertihan pa kay na lagi mitabang. O sabi ko ay sakit ni Leslie. Malagi. Kasi lagi kuno. Komplikado na kuno kayo. Kay matod pa doktor, kinanglan na kuno i-bypass siya. Bitaw. Kadelikado na gid ana. Uy, kana ra bang kasing-kasing no traidor ba ya kay nang sakita na? Mo lagi. Kuya mo lang. Dinaibawan kon kanus ana mo atake. Ay, labi na kay hiblaron ng bayhana. Sigurado yung si Kwate yung padul nga nana. Mo lagi. Delikado na kuday iyang kahimtang. Mo pwede delikado ay. Pero may naguna siyang giatake. Ay, mau din ang magsiga yung mata, no? Madam siya nasiga ng mata. Ada dito. Pero duda gani ko pareha lang sakit ni Ronnie. Ha? Nga naman, Puldo? Kasi gamos itong mata ka, Ronnie. Mura man itong mga nakasuyo po sa buhok. Mulagi. Sakti lang, tiya. Mag-ampo lang ta nga. Maayo ra siya sa mga doktor. Kung saan nang minang. Binaw, mulagi. Gusto lagi nila Idana ba nga? Ikaw mo'y mutambal ni Leslie. Oh, wa pa masab ko makadungog nga may hangyo sila nako. Aron magpatambal. Ay, kaya nga no, Idana, imo sige na siyang tabangan. Oh, depende tiya. Kung maluoy kong magtanaw, akong tabangan. Pero kung maglagot, magpasensyahay na lang yun. Kana, gyud Idana. Mulagi. Kinahanglan nga maglagot yun ka. Manimaus ka ni Leslie kay, grabe. Grabe ka itong ilang gibuhat ya ni mo sa unaw, eh. Gipapriso ka pa. O niya, gipakaawawan pa ka ni Ronnie sa inyong kasalon ta ka ni Ado. Mulagi. Ang panahon na lang mag-igo, tiya. Magkamao man gihapon kung maluoy ba. Depende lang gito niya kung saon ko nila sa paghangyo. Basta. Bisag unsa pa ng klasiha sa hangyo. Bisag mo luhod pa sila, ayaw gyud tabangi. Kumusta pa? Okay na ba si Dana? Wa pa, Ronnie. Pero doon ako importanteng isulti nimo. Kay imo magyunang asawa si Leslie. Ikaw mismo mo'y musulti nga ito ni Idana. Ang yuwa siya. Nga tabangan mo niya. Aron mamaayo si Leslie. Pero ka na sa tao na mamay si Idana, Papa. Mayroong taog mulian na gyud na siya kay way problema nga ako mismo may muhangyo niya. Sagdi lang. Kay naa naman sa'y mga sinyales. Nga basig maulian na si Idana. Mayroon, Papa. Dali pa kay ko na balita. Pero sunda gining akong itambag ninyo. Usama na pa? Kining ako, tambag lang nga makaayo para natong tanan. Ilabi na kamo ni Leslie. At tingali, labas pa ang mga butang nga inyong gibuhat ni Idana. Kung unsa may inyong mga dakongsa nga nahimo nga to niya, kinahanglan nga mangayo yun mo og pasaylo. Oo, Papa. Muna among gisgutan ni Leslie nga mangayo gami pasaylo ni Idana sa mga nahimungsa. Maog yun. Very good. Sa ingon ni anang pagiha, Ronnie, makabot na yun unya na to ang tinud-anay nga kalinaw sa atong kaugalingon. Malipay yun ang tanan. Muna'y gusto na kong mahitabo nga magpinasaylo ay kitang tanan kay usa lamang kita kapamilya. Pasensya na sa gid kayo pa. Sahay ba nga makarinawig ko sa atong kibati ba? Ilabi na nga, pinangga kay nako ang imong anak. Siya may maugi nagkasentro sa kong kinabuhi. O muna hinungdan nga, di ko gusto nga masakitan sab siya. Kaya sayod ko nga ang imong anak, usasayod ka matarong o dalaygon nga pagkababay. Salamat, Ronnie, sa imong pagpangga ni Leslie. Basta sundan lang yun nga kung itambag nimo. Pangayo mo og pasaylo ni Idana. Yan, sir.
kumusta naman tong suspect nga nadakpan? Mitoga na tinod. Mo na subo nga palandongon ni Poldo. Uy. Imatol pan happy. Huwag yung kuno makita sa datos ang pangan nga Conrado Dominador. Ilang i-verify sa PAC. Huwag ihapoy Conrado Dominador nga natala silang data. Oh, klaro. Sige, magpadala. Klaro na kayo nang namakak, sir. Mo lagi. Namakak yun Mo nga gi-interrogate na sa mga polis ug balik. Pero wa siya mahimo kay pugson gid siya sa pagpatugan kung kinsa pa involved ni kasuha. Mo lagi. Sa akong paminaw, sir, no? Naaras palibot ang mastermind ni. Unsay buot mo ipasabot no? Pangagpas lang ni nga ko, sir. Posible ra gyud nga naaras sa dool ang nasina ni Dana. Oh, posible sa nang imong gisulti ni Poldo. Pero mas maayo gyud unta nga mosulti na sa tinuod ang suspect kung unsay iyang nahibawan. Ang gusto, doon na ako'y nahinumduman sa ilang last na conversation. Ha? O unsa man, Idana? Nahinumdum ko itong babae nga doon ay gitawagan sa cellphone. Ug matod sa babae nga ariglado na kuno, madam. Madam? Oh, mo na'y katapusan akong nahinumduman nga akong nadunggan. Wa ba'y gimensyon nga pangan? Wa. Basta kay maingon ra siya nga ariglado, madam. Kuman ato, ilan akong giturukan atong tampal. Kinsa magka ng madama ang ilang gipasabot, no? Mo lagi. Gusto lang kada kong taling haga ani. Si taling o si haga. Mag-abot na sa... Sa ito ba posible nga babae ang langagaw? Kinanglan nga muhatag ka og usab sa imong testimonya, anak. Ngadto sa hepe, Idana. Bitaw. Mo lagi. Aron gid mapugos gid og tug-an katong suspect kung kinsa gyud nagsugo nila. Kung wag ko masayop, tingog ron ni Dana nga nagkigsulti nila sud nila iyang kwarto. Sa ato pa, gitumtulan din nila. Wa day madaot ang unahuna ni Dana. Gibinuangan na din nila. Bubalik ko sa akin. Kinalang nga mahibaw si Leslie Bay nili. Ikaw ko na ni Badong. Kita ko ang tangoy. Pasensya na, Badong, ha? Way kaso. Sige. Diyan na ka. Patay. Klaro kayo. Naniid po ang tunto. Nagtuo tingali siya nga wa ko makakita niya. Kinahanglan akong paibaon ni si Dana ini. Muuban ko ninyo, Nelson. Magkigsulti ko og balik ni Hepe. Oh, mas labihin ng maayo, Idana. Ay, Ginoo ko! Ngano kung kalit lang kag pangabli diha, Badong? Siya ba nahitsabot ni mo, eh? Igam sa ko. Nausa ka? Paminaw, ha? Sulti daw, paminaw. Sir, ako nga sakpas Rone. Naniid siyong tingog lisod. Unsa? Mo lagi. Nanay si Ronnie na mo? Onoy, naniid siya. Iyang gitapion iyang dunggan sa bungbong. Nga mogi akong nakitaan. Dool siya sira. Nagdali siyang bawa, nga akong gipakulatan. Daan pagidlagi ko. Daan pagid ko. Traidor gilagi ng tawhana na. Traidor. Dili gina kasaligan suni. Naniida na sa itong mga lihok din, diba? Labing siguro nang noy. Nang noy na saan ka, Dep? Nakibaon to siya karon nga makaistoryan na si Dana. Gusto ka siyang chacho. Tuwa na to. Juan, may sumbong na to ni Leslie. Ang hinampak na ko. Alex kayo. Kalma na mo. Wala ka aso nga may bawo sila. Bitaw, wati ang kabalakan ko na hibaw na sila karon. Maunay akong giingon. Kaysa pagkatinood lang yun, Sir Nelson, dako gid ang among pagduda nga siya nahitabo ni Idana, si Leslie ra gihapon ang mastermind ini sa tanan. Ay, pasensya na gid kaayo, sir, nga misulti gid minimo ini, ha. Ay, nahibaw man mi nga imo siyang igsuon. Pero, dako gid kayo posibilidad nga doon na gid sila'y kalabutan sa gihimo nila ni Idana. Kumusta yung gibati? Kutas ang akong dukan, Ronnie. Ay, palupig. Kaya lang nga musukol yun ka. Doon ako'y nindot kayong balita ni mo. Ha? Unsa man na? Ako silang nasakpan. Si Dana, di tinud-an na nga nawa sa iyang kaugalingon. Makaistorya na gidaya po sa tarong. Unsa? Ako mas lang nadunggan nga. Nagkastoryahan na sa kwarto ni Idana.
Ay, kay musulti si Dana og tarong kayo nga nakikstorya, oy. Mao ba? Unsa may imong natunggan nga ilang kistoryahan? Ang akong nadunggan nga misulti si Dana nga naghisgot siya sa nitabo niya. Sa imong pagtuo, nagduda ka sila nato nga kita mo nagpasuko aron kidnapon siya. Ay, malaiwa na to hibaw eh. Pero silang, dailan ta magunahon anak. Okay ra nga ilatang gilimbungan. Basta ang importante nga mahibaw na ta. Nahibaw na ta nga okay ra gyuday kaayo kara si Dana. Unya si Papa. Misaad man kato siya nga siya mismo mo imuhangyo ni Dana. Walang nausab ang unahuna ni Papa. Gusto siya na kita gay pahangyo ni Dana nga mangayo na kuno tagpasaylo. Maunay iyang gisulti. Okay na, honey. Basta ang may nungdanon nga madiskartihan na to si Dana aron iya kang tabangan o gayuhon. Murag bukat pagit sa kong buot, ha? Si Pugat. Sa ako nagingon mo, kinahanglan nga tunlo na to nga itong garbo. Wala tayo laing maayong paagi nga makaluwas na to. Si Dana rin. Mo nga buhato na to ang tanan basta maluwas na ka. Mao ba? May kahit napagyuday na hinumduman si Dana. Basin uga, mahinumdum pa siya sa uban. Aron sa ingo mahibawaan gyud nato kung kinsa ng madam ang gihisgutan sa mga kidnappers. Pareha nga mong hunahuna ni Heavy, Papa. Malagmit, babae ang mastermind nila. Kung babae man ang utok sa naitabo ni Idana, kinsa magkadiay ng babayhana? Sa tinuod lang pa, sila sinang imag o Noy Puldo. Dako ila katahap nga si Leslie may utok sa naitabo ni Dana. Unsa? Pero katahap pa lang na nila, Papa. Sa may ilang basihanan. Sa gibuhat ni Leslie kaniadto, ngadto ni Dana. Wa bihilaing nasina ni Dana, ang imo ra anak, Papa. Pero siya ro na masapa. Nga kinahanglan pa man. Nga iingo ni anang iyang buhaton. Unay wa na to mahibaw Papa. Mga pagdudal na ang tanan. Sagdi lang. Wanay kaso, Nelson. Kung maabot na sa ilang hunahuna, pasagdi sila. Dili na to sila mabasol niya ng bahina. Ilabi na nga naasab yo'y mga nahimong sayop si Leslie kani ato. Pero manginaot lang ta. Walang untay kalabutan si Leslie ni Aini. Ilabi na nga nagkinahanglan kayo sila ni Idana karon aron matambalan siya sa iyang sakit. Maugid pa. Mausap na akong pag-ampo. Ngayon ta, walay kalabutan si Leslie ni Dana. Maulagi na akong giingon nga dili kita angay mo kumpiyansa na nila. Labi na ginaslo niyo? Traidor ka ng tawhana. Gabutlot lang si Mod, anak. Ay, makaigo sa iyo ka permis yung panagap, Magda. Kasakto magagupuldo. May believe, ay. Tana ko believe na hurot. Siyempre, asawa ko di mo. Ay, angay gina nila, oy. Angay gina na nila, dili na siya tabangan. Mao nga ikaw, Idana, magkatoon ka nga patig-aho na ni mo imong kasing-kasing. Nga dili ka madutlan nilang kaluoy. Kita nagya pagibuang ang mga tawhana ba? Muragay. Mahimo man gihapon sila hatagan og tambal, tiya. Unsa gud tambal? Ayuhon gud nimo siya? Ay, tambal ra gud niya. Kanang pain reliever. Pagtarong baya gud diha Idana. Kay kanang mga tawhana magpabaga ra bagid silang mga naong. Muduol gud nimo kay mangayo kuno hay pasaylo. Unya, magpakiluoy dayon, magkilak-hilak, aron imo silang tabangan. Unya, sa diyang nayo na, kung maayo na sila, atirahan gapon ka na nila, luyhon gapon ka na nilang traidor. Traidor! Mulagi. Alagi na masipet ng tagmata. Kaya dautan na mga tagmata ba? Lagot ko din ako. Kalma lang, kalma lang lagi, binagbak ko yung lagot, kikito. Gubulo-bulo. Ay, ako lang. Kalma lang. Murag isog na yung kay kada Kitinoon bitaw kong gisulti Puldo. Dili gyud ko mo lipod-lipod og istorya Puldo. Basta ka ng mga tawhana, dili gyud ko mo kumpiyansa na nila. Maulagi. Una. Sagdi lang, tiya. Sakto gyud ka sa imong gisulti nako. Sunda gyud ko ha, Idana. Aron dili ka magmahay sa unahan. Prangkahi gyud ang mga tawhana. Okay, tiya. Ako ray mahibawang musulti nila.
Badong, Oh, Ron! Kumusta naman si Ma'am Leslie? mauri gihapon dong. Alanganin gihapon ang iyong kahimtang karon. Mao ba? Delikado ba yung kemtang? Delikado gyud badong. Ako'y. O nga mohangi unta ko nimo be. Unsa man ron? Tabangi ko nga kung may istorya si Dana. Di ba nga nagka-istorya mo adtong usang adlaw? Uy, klaro to istorya ha badong kay binuangan na magulmi ni Dana gud. Unsa kay gibinuangan? Di ba na ko badong nga naulian na siya. Kaso lang, basin ugwa pa siya nga nga makikistorya na mo itong higayon ha. Mao nga, mohangyo ko nimo pabor lang ba? Mohangyo ko nimo pabor. Ingnas siya nga gusto ko nga magigsulti niya karon. Unsa may akong isulti niya? Naragon nga doon ako ihangyo niya ba? Bisag kadit lang kayo. Sige. Ako lang doon siyang kwarto ha. Akong pangutanon kung okay na ba nga makigsulti siya nimo? Sige ba dong. Palihog lang og dagan kang salamat ha. Unsa? Naasas gawas? Gusto siyang makitsulting idana? O kuno, nang imak. Mihangyo siya nga, bisag kadiyot lang kuno. Ingna siya ba nga dili mahimo? Kaya, hatagal na nato siya gigayon. Wala na'y kaso ay kun kadiyot ra siyang makisulti nako. Ato lang siyang paminawon. Basin biyag magpadakas paluoy-luoy idana ha? Ako'y. Dili lagi tiya, promise. Sundo na ko ang imong gitambag rin ako. Nahala, sige. Sige, Bads. Oo. Ingna siya nga pasudlon. Kadiyot ha? Kadiyot ha, good ha? Oo, unang. Usa may akong ikaalaga ni mo, Ronnie. Salamat kayo, Idana ha, nga gihatagan ko ni mong higayon nga may istorya ta ka. Sige, isulti tayo ng imong tuyo kay maminang ko. Kuan, unos tanan, mga ko ni mong dispensa sa akong pagdisturbo ni mo ba. Labi na sa kapasiluan sa kong mga sa, diyan ni mo, og ni Leslie. Singan sa akong asawa, mga mi ni mo paselo. Naibaw ko kung unsa kadako sa sayop nga mong nahimo kaniadto diyan ni mo. Og gibasulan na namo kaniadto. Og hangtod karon namo nagibasulan katong tanan. Sorry gyud kayo. Unya? Kuan, mabitaw nga manginaot mi nga unta mapasaylo mo nimo. Kami mapasaylo mo nimo Dana. Mora ba di mong tuyo sa imong pagpakigsulti na ko ron? Kuan, doon na pa unta Idana. Kung unta mahimo lang. Sige, sulti. Ibaw naman siguro kas nahitabo karon ni Leslie, di ba? Nga doon na siya gihambin karon nga dakong sakit sa kasing-kasing. Unya? Mao nga midangop ko nimo karon nga kun mahimo tabangan mi nimo nga imo siyang ayuhon. Tambalan nimo siya siyang sakit. Gusto pa ni Leslie nga maluwas gikan sa peligrosong sakit. Ug bugtong ikaw ra nga mong gilauman karon nga makaayo niya Idana. Hinaot nga maluoy ka og imo siyang tabangan. Hain man siya karon. Ito sa ospital. Maluoy ka, Idana. Tabangin taon siya. Ikaw nagibugtong paglaom nga makaayo niya karon. Ikaw ra gyud Idana. Di na ba siya makalakaw karon? Makalakaw pa man, pero maulagi hinay lang kayo ba? Usahay malipong ganin na siya. Yung sakit ulit yung dughan. Unsa man kita isulti sa doktor ninyo? Kinahanglan gyud siyang operahan. Kung maoperahan, naabay chance nga maayo siya? Maulay problema tungod kay way kasiguruan kung mulampos bang operasyon. Labi na nga kritikal kayo ang iyang sitwasyon. Kung kritikal ang iyang sitwasyon, samot na ko nga dili makapasalig niya nga maayo siya. Pero lahi man ka, Ed. Doon na kay gahong nga makaayo sa tanang matang sa sakit. Kaya unsa man imong pagsiguro? Tungod kay daghan na kaog natambalan. Lakip na ang sakit ni Papa Perfecto. Pero dili ba, kuwang mo pagsalig na ako nga makaayo ko og sakit? Dana, I'm sorry. Sa ilo taon ni. Nagbasol na mi sa tanan na mong nahimo ni mo. Nagbasol na mo karon. Tungod kay nasakit naman si Leslie og naginahanglan mo sa akong tabang. Di lang ko tungod ana sa mga miyaging adlaw napukaw naman gud ang among konsensya og inguman ang huna-huna nga di gud maayo ang among mga nabuhat diha nimo. Kanus alam. Taw-taw na oy. Pero dugay na gud ming nagplano nga mangayo mi nimo pasaylo. Katong hapit na ko ipapatay sa imong asawa. So ipapatay. Tingali na ibaw na ka nga iya kong gipakidnap. Idana, wa taon mi kalabutan na ng mga butanga. Di man si Leslie ang nagpakidnap nimo. Mao ba? Og nganong matuo man ko nimo? Wa mo gumi nagunaw na ana Idana. Bisag gamay, wa may intensyon na ron pasakitan ka o bisag ipakidnap ka. Maayo kun mauna. Sultihan ti ka sa tinuod Ronnie. Mutabang ra ko sa imong asawa kun siya mismo mo imangayo nako dinhi pasaylo. Ikaduha, mutabang ra ko kun mahuman na ang investigasyon kun kinsay gyud ang nagpasugo aron ipakidnap ko og injeksyonan ni atong tambal nga makapainutil sa akong utok. Unsa? Mayra!
Maogi na'y husto, Idana. Kinahanglan nga ka maogi kang manimaos. Wa man ko manimaos nila, tiya. Ang panahon o kahigayunan rin noon mo ay nabuotin ni tanan. Oh, bitaw. Mo lagi. Bita, gusto ka, danya gusto dyan ka dyan. Kwan, ang sirkumstansya, no? Mo, sirkumstansya ba? Murag yun, murag nagbuti ni, ha? Kaya kung kita pa'y nagbuot, no? Nagplano na yun unta taog bati nila. Pero kanang sakit ni Leslie, di man kita nagbuotan na. Magbuot na sa kahigayunan. Amaw gani, nga ngayon lang sadgod nga dili sila tabangan. Baus ba? Mo lagi. Sige lang, tiya. Basta usari akong gikondisyon nila. Mutabang ko, kung masulbad na ning akong kaso kung kinsagyod ang mga tao nga nalambigin ini. Pero kung ako'y pasultihon, bisag piyungan pa. Labing siguro dunay kalabutan silang duha sa nahitabo ni mo, Idana. Aw, di malas sila. Digid sila makatilaw sa akong tabang nila. Mo ingon lang yung kung nga mirisi nila. Kun mauna, nagduda gid siya nga doon natay kalabutan sa nahitabo niya. Murag mga ginani. Kun mauna, nagdumot gid siya nato. Wa siya hinungtan nga pagkatao. Kalmalang. Natay na kapagi. Nasuhito kay Kus kinaiyan ni Dana. Dali ra kay na siyang ululuan. Di lang gapo natuwad o na itong pagpaubos o pagpakilo niya. Gihilasan uri kong naminaw niya. Nagsalig lang din siya nga nakapabor siya nato karon. Mao gani. Lisod masad kayo kung ato siyang kontrahon. Ha? Ato siyang kontrahon karon kay kita may nagkinahanglan niya. Di ba? Okay. Isalig na ko nimo ang tanan, Ronnie. Ikaw na'y bahala mo diskarte niya. Usa sa labing maayo na itong buhaton karon. Unsa man na? Mas labing maayo nga ikaw mismo may mangayo niya pasaylo sa tanan na itong nabuhat niya. Oh. Kaya nga no, dili pa ba day paigo nga imo na sige ingnan, anak? Gusto niya nga makadungog sa abdihan ni mo mismo. Oh, sige. Kung mo may iyang gusto nga mutambok ang iyang garbo, ako nang buhaton og tunlon. Aron lang gid nga iya kong tabangan og ayon. Kinahanglan nga ato ginabuhaton. Mahimo karon dayon, ato na to si Idana. Sige, manangin daw na tas doktora kung pwede na ba ka nga makagawas pa rin. Ako rin may ibang makiksulti sa doktor. Mamaliho ko niya ko ni mo ni ini, Badong. Para kang Idana na, sir? Oh, ug na card nga akong isuwatan para na niya, Badong. Ano mitingsi man kadiya, Badong? Wa, sir, ay. Kuan ka nang... Nahimuot lang ko nimo. Pero, sir, kanong ako pa may musugoon, sir, sa paghatag na anak niya ba? Mas dinot, sir, nga ikaw mismo may muhatag ni Idana, anak. Abi nimo, Badong. Gusto ginunta ko nga ako mismo mo imuhatagan. Pero, ambot og nga, no? Sa tinuod lang. Mura man kog mahawngan kung akong ikatubang si Idana. Ayaw kadlok, sir. Mas maayo nang ikaw din mismo may muhatag na niya. O sulti, his tinuod kung unsa imong gibati niya. Ay, pugong-pugong. Di ka mausap ang tinaga ni Idana di rin ako. Ako sinsultihan sa tinuod akong gibati, Badong. Di lagi, sir, tuol na ko. Tuol na ko. Mura pa. Say gayon nga imo siyang dahigan sa mga gibate. Sure ball ko. Magpakasal din siya nimo. More pa. Wag di man tingalingon anak dayon ang mahitabo, Badong. Galingon na nakasayon si Idana. Sa iyong matang sa pagkababay. Pagagpasuling ako, sir. Pero suway na lagi. Ang nasig dito, sir. Nahigog magi ka niya. Mayo ka na, Badong? Nga ako siyang prangkahan. Ayaw lagi paghiko-hiko, sir. Straight to the point. Murag di pa ginako kaya karon, Badong. Muhangil ako nimo. Total niya may suwat nako. Niya man sa card pabasa na niya. Unsa may unod na suwata, sir? Ang unod lang. Ay lapili bukog unod lang. Kawigid, Badong. Ay, sulti lang siya nga gikanan ako. O nasa buwak. Ang tanan nimong isulti nako karon, Badong. Naa niya nang suwata. Sige, sir. Gusto mo ka nga ako'y muhatagan ng ganito niya. Ay kabala ka. Ako'y muhatagan na mismo ganito niya. Pulgo, nauli man lagi sila si Ronnie ug Leslie. Asa man? Na silang kwarto. Nung siyang tunaw ni Leslie nga nikalit man to kapyahok ang naong. Nalumping. Piyahok na. Bitasan naman. Piyahok na mga dagot. May buong pamangkaw. Ay, misamot gani. Murag nagkindang-kindang ug lakaw. Siyempre. Masakit pong naman. Ay, labing siguro, Puldo. Kiniya man na sila ron din magpakiluoy na siya na silang Idana. Mulagi. Unsa pa man di ay. Ang akong
akong labawan, Mac, kana kunong kasing-kasing ni Leslie. Doon na kunong na ibuslot. Uy. Kinala na tapakan, ipabulkit. Ipabulkit na lang na. Lisod na kinayon. Mauba, Puldo. Mulagay. Delikado na kayo yung kaimtang, Mac. Besag operahan pa na siya, diga po na siya mamaayaw. Kang kuyawa di anak, no? Muling? Kung pananglit, Puls, bisag tabangan siya ni Idana, may posibilidad ka nga maayo siya? Maulagi. Maunay butang nga, wana to'y baway. Pero basin. Kay sagad baya sa mga ngilingig nga sakit, no? Naayo baya sa tambal ni Idana. Bitaw sad, no? Oh. Pero usahay ba? Makaingon sad ta sa sitwasyon ni Leslie, nga paspas di king gaba. Mulagi. Gusto lagi tong gingon ni Dana. Di na mister nga manimaos pa ta. Kayang panahon na yun mo imubaos para nato. Samahan ni tabo karon, no? Na, labas mo baya kayo ang ilang gibuhat ni Dana. Gipapriso gud to nila ug dugay gud. Bitaw. Mulagi. Nagpares lang gina silang duha, Puldo. Labi na si Ronnie, sis, makalagot tigdagway, ay. Ang bugiro pagiglinihukan, eh. Mulagi. Antoson yun na nilaro ng ilang kapait. Kay si Dana, di man yun nila madali-dali uparay. Basta kung ako'y Idana, Puldo, pasagdan na nako sila, ay. Bahalag maghilak silang dugo. Mulagi. Hinayal na mo tingog, Mac. Kay murag niyan na sila pingon din, eh. Ay, unhan na to sila sa kwarto ni Idana, Puldo. Undan na magmaritis ta dito, Mac. Sige. Basta may ako ikalaga ninyo. Kuan, Idana, niya na magyud mismo kami si Leslie. Aron ba ipakita na mo ang mong sinseridad nga mangayo minimo pasaylo. Dana, nahibaw ming doon na kay dakong kahiubos na mo. O pasaylo ang taon mis among mga nahimong sa diha ni mo. Katong tanan, amo ng ginulsulan o gibasulan. Tinood na, Idana, nagmahay naman mis among kaugalingon kung anong amo gitong nahimo nimo. O unsa may akong matabang ninyo? Maluoy in taon ka, Idana. Tabangi taon ko. Ayuha in taon ko sa akong sakit. Ikaw ra ang puktong namong kilauman nga makaayo na ako. Ihinaot ka imo kong tambalan. Kung pananglit tabangan ti ka, ug dili ko makaayo nimo, usa may inyong buhaton ako. Ha? Idana. Di na ba ko mo pasalig nga kung tambalan ti ka? Garantisado bid nga mamaayo ka. Pero... Timan ininyo, dili ang tanang naayo tungod sa akong tambal. Naayo sila tungod sa kabubuton sa Ginoo. Ayaw mo pagtuo nga tungod na sa akong tambal. Dili ka na ko unsaon, Idana. Wa kay tulubako na ko bisag dili pa ko maayo. Boy, no? Naibaw naman siguro mo nga taod-taod na kung wa na magapanambal. Tungod kay naglikay ko nga dili makalapas sa palaod. Kapan sige, magpaabot mo og pipila ka adlaw nga makahimo ko pag-usab og tambal. Sige. Sige, Idana, please, pagbuhat. Magpaabot ko sa higayon. Sige, moingon ra unya ako ninyo kung makahimo na ko og tambal. Pero sa imong bana-bana, Idana, mga pila ka kaadlaw nga magpaabot mi nga mahuman ang imong tambal nga himuon. Labing siguro magpaabot mo og usa ka buwan kapin. Ha? Dili dali na. Dili ingon ni anak kadali ang proseso, Leslie. Ang paghimo og tambal, mulungtad pa og mulapas og usa ka buwan. Magdepende kung makuha na ko ang tanang gikinahanglan nga kasangkapan sa tambal aron makaayon nimo. Sige, magpaabot ko. Daghan kayo salamat. Salamat kayo, Idana. Daghan kayong salamat, Idana. Tabangan gid ni Leslie, Idana? Mutabang man ko tiya, pero magpaabot pa sila og taas nga panahon. Daghan pa kaayong butang nga atong ikonsiderar. Maulagi. Sakto man tong imong gingon ni Dana. Kinanglan nga magpaabot na sila doon. Daghan pa kaayong proseso ang himuon. O di mahimo nga sila mo ay akong siguroon. Kinapay daghang mas nakauna. Nga lisod usab kayo ang ilang kaimtang nga nanginahanglan sa atong tapang. Bitaw. Mulagi. Daghan man kagatarungan ba? Mahimo magpaabot sila hantod sunod tuig, no? Mulagi. Tuig pa. Buhi pa ka na Leslie. Serte siya kung buhi pa siya. Pero sa ako ba yung tanaw, basig sunod si Mana? Patay na siya. Uy, ayaw lang sa paninood, Mac. Uy, hindi maayo manunglo tas tong isik katao. Ay, may lang sila, no? Basta ako, Puldo, prangka lagi ko musulti. Malagay. Kung ako pagani na sa bahay ni Idana, kung pananglit manggani gud nga kanang mutabang dug ko, ay kinahanglan mo bayan sig dakong kantidad, oy. Dili kay igor sila mo pasalamat nako. Malagay. Gusto po.
Good idea. Ay, yan, yun. Good idea. Milagro. Mo yun, good idea yun kayo magamit yun na mo. Pagkano kwarta. Balagon kay ilang ingana ko. Basta kay mo na akong prinsipyo. Pabayron gid nako silang dakong kantidad. Dili kay igor ako nilang tangkyuhon. Prinsipyo, bilang prinsipyo. Parehagan niya sa traidor, tirador. Kinsa na? Ikaw ha? Uy, kinsa maron? Kinsa na? Kinsa na, uy! Uy, kinsa na, tingog! Diba? Ninilili, ni mata. Ako ni Idana. Ako tao ni... Dayon, oy, badong. Jibad na ni Jibad. Uy, husay, bad. Goods. Goods afternoon, everyone. Malagay lagi. Nagdama lagi kagbuwak, badong. Gita ni Sir Nelson. Para ni mo, Idana. Uy. Uy, salamat kaayo, badong. Gikan di ay ni Nelson? Oo, Idana. O, nga say, special card delivery. Ay, ginoo ko. Nanong doon na pamanggay card. Di ba na ako birthday ron? Ay, basa lang unod. Damli unod. Nasa na bukog. Nasa na bukog. Unod na yung butangan. Kauna ng dungki ang buko. Ikay bahala na may unod na. Okay, sige. Ingna si Nelson nga, daghan kayong salamat, ha? Huwag sa bayan, day. Ako siyang ingnon. Ingon anak siya kay itong kasing-kasing. Nahibaw ko nga wagit si plano nga mutabang na ako. Bisag muluhod pata siyang atubangan. Mas malipay siya nga mamatay ko. Pes maayo niya. Patyo na lang sad aron tablamin to ha. Kalma lang. Wa masya mo ingon ba nga di ka niya tabangan. Magpaabot lang kung kuno sa higayon kay maghimo pa masyag tambal. Nabuang na karon eh. Wa ka makasubot sa iyang gisulti. Gituyo to niya og ingon ana nga magpaabot patag usa ka buwan kapin. Kay ang buot ipasabot adtong nga wa gid siya interes nga motabang nako. Period. Na ba siya katarungan, ani? Kay maghimo pa mong gudan siya sa tambal. Tagtao na biyasad nga mihunong siya og panambal sukad nga ato siyang gipapriso. Og motuo sa dayon kasi ang gisulti. Nga wa siya tambal nga nahimo. Mo na iya gisultihan ni. Mutuog kita niya. Kuwang yung kas paminsa, Ronnie. Kung ikaw maila dayon kaniya, ako dili. Kinibaw ko nga hangtod karon. Nagpadayon siya panambal sa mga tao og sekreto. Unya karon, iyat ang patuhoon nga wa siya makahibo og tambal. Ha? Ay, kalma lang lagi. Di ba nagsabot na matana nga magpaubos lang yun ta? Basta nalimot ka nga napatay laing opsyon. Si Papa. Mo'y atong paingno naroon siya mismo mo'y muhangyo ni Dana. Siya ro sa no, giyabalibara ng tiguang. Tungod ba yan ni Papa, gihatagan siya niling mansyon? Unsay hatagan? Dili pa ni hingpit nga iya, no? Ay, di nalagi nato na lantugian. Biday, sakit-sakit lang guntas panahon ron. Magpaabot lang yun ta nga matabangan ta ni Dana. Kung matambalan ka na niya, labing siguro nga mamaayo ta. Diha naon niya, mubuilta na ta kung makapabor na sa ta. Grabe. Grabe yun nga gihuro ti Dana ang akong pasensya. Magkitao niya niya. Baus-baus ragid niya ang panahon. Punya, Badong. Nabasa na ka ito niya karon? Alabing siguro, sir. Nabasa na kita niya. Sigurado yung sugton ka ito niya. Ni kusog man hinunog sa motang kubas kong dugan ron. Oh, sugton ka ko ni Idana. Pero, sir, mangutan na ko ni mo. Imo naman kang gibutangan dito ka ng I love you. Mga pasumbingay pa lang to nga akong gisulti dito, Badong. Oh. Ha? Pasumbingay? Oh. Uy, pakstay. Unsa ang pagsugot ni Dana nga
Pasumbingay ramay ulo na itong imong suwat. Ha? Dapat, sir, prangka. Kay blabing siguro. Tubagon sa pasumbingang inanana. Bitaw dong. Ikaw rin kong sultihan ini, ha? Ako lasing giprangkahan dito sa suwat. Unsa may imong gisuwat, sir? Kwan, ako sing giingnan nga nahigugma ko niya. O siya mo gusto na kong makauban sa tibuok na kong kinabuhi. Kana! Very good kina, sir. Manay husto. Huwag pasumbingay. Mapitaw nga, kusog kayo ang kuba sa kundugan. Basin o malain na ako si Dana. O mausap lang iyang tinagdan di rin ako. Ay, yo. Ayaw pag naunaw ka ng negatibo, sir. Ayaw, positive good. Anagin mo ginawa na positive. Salig lang. Ako, sir, salig ko sa akong kugulingon ganing, ha? Mas gwapo pa ka na ako? Salig ko na ako. Ikaw pa kang gwapo kay ka. Sigurado ko, malipay sa dana nga imo siyang gisultihan sa tunay na mong gibati nga dunya. Kuan ba, ang ako lang ba, Badong? Kung pananglit og di mayo ang resulta. Unsa man niya akong buhaton? Padayon lang gihapon. Padayon sugbo. Padayon lang ka ba? Ayaw surrender, sir. Pamatuli o sultihig siya nga tinunay ang imo. Sultihig siya sa personal. Nagihigugman mo siya. Tol na ko, sir. Sigurado ko. Sugtol ka kay Dana. Umor pa ang pepe. Anis pag yun. Unsa magitsatan ang di mo, Puldo? Kana si Sir Nelson nang ulitaw gid ka ng Idana? Malagmit. Kay magsige man na siya og gatag og buwak. Pastilan. Kanindot kon maunay mahitabo, no? Dako gid kong uyon nga sila na lang gud unta, Puldo. Mulagay. O anong musopak man sad kuno tabi. Kung ganita musopak nga, hapit madisgrasya si Dana at Runay. Bitaw. Kana pangabuutan kayo na si Sir Nelson, no? Mulagay. Narago na ni Dana gud ang tanan gud. Mga ato rago na siyang suportahan kung kinsang iyang pilion. Pastilan, Puldo. Kung mahitabo nga si Sir Nelson sugto ni Dana, musamot gud nga atakihon si Leslie. Nga naman. Ay, siyempre, masuya gud siya kay samot na unyang magamhanan si Dana. Pinanggago na sa daan nila ni Sir Nelson o ni Sir Piping. Posible pa nga si Dana mo'y makahupot sa tanang titulo niya sa mga negosyo nila ni Sir Nelson. Malagay. Murag layo na sad nang imong naununaan makoy. Ay, ganong layo man, nga kadakoan ang posible, Poldo. Nalimot ka nga kinamagwangan baya na si Sir Nelson. Unya mas pinangga sad si Nelson sa ilang amahan kay ni Leslie. Mulagay. Kanang bahin na, murag nalisunon pa kayo na mak. Real talk lang ning ako. Real talk. Real talk. Mga tigawang naglisunod. Basta sa kung nakita ini karon. No. Kung si Idana, siya o si Nelson may magkaana. Kaya magkaana siya ba? Basta sila lagi magkaana ba? Magkaana sila. Mas muda ko ang bintaho niya Idana kumpara nila. Mas dalawa na magkaanak kaysa mag-anak mo. Magkaanak lagi. Di ba mag-anak magod mo tultigod? Ay, waka kadungog. Hala, bungol, Puldo, bungol. Sige, okay. Posible ba yan? Mo gani, dako lagi kay posibilidad, Puldo. Malagay. Mga labing siguro. Batio na sa doon yung dakong kasina si Leslie ni Idana. Masina pa siya nga. Hapit naman gani na siya maimpas ng kalibutan na. Ay, kibaw ka. Basta kinaiya sa mga suyaon nga tao. Hangtod na silang kamatayon, Puldo. Suyaon ko na sila. Nanagon siya si Judith. Sunod na Judith, expiry date na mo na. Impatsog na siya. Siya ragya po yung kasihunan na dun. Mga ako pa ni Leslie, no? Di na lang yun na niya dumtan si Dana kay lupigon manggapong siya. Bitaw. Mulagay. Bisag mag-unsa pa sila, waga po sila daganan ni Idana.
Kasi ako na bang tanaw ng ilang pakiluon ni Idana, mo nagtagpakaaron ingnon ra gyud. Mo lagi. Mao gyud na. Parehas tao na obserbahan, Mac. Ay, delikado na silang klases daw, Puldo. Kay? Kay labi siguro. Kung simba ko, maayo gyud na Leslie sa hilom. Mali ayos Leslie sa hilom. Kung maayo gani na si Leslie, mangita gyapon na sila paagi nga makapahit na ang mga bitin. Pero sa hilom nga paagi. Mamahit din ang bitin, mamahit din na. Manuhik. Basta. Correct. O kana, basta mga traidor, Puldo. Mao gyud ay perming naa silang hunahuna. Gusto gyud na nila nga sila gyud makabintaha, permi. Sir, gipatawag man ko nimo. Oo ba dong? Haing man si Nilson. Naaman to'y gilakaw, sir, pero mabalik na ko to siya dayon. Mao ba? Bueno, mag-istorya tagkadiyot ba dong? Unsa may atong istoryahan, sir? Tugani ko stinhol ba dong? Unsa man gyud? Kana ba si Nilson nangulitaw ni Idana? Ha? Kinsa may nagsulti ni mo, ana, sir? Dunay nagsulti na ako. Pero tubaga una ang akong pangutana ba dong? Tinuod ba ng balita? Sir, maayo kay nangutana ka na ko, ana da. Maayong pagbuminaw ay, sa napagsabahan nga. Lex Pinoy. May sulti ko na mo tinuod din, ha? La. Sige, sulti. Ang tinuod, sir, sikreto ka naglabok ang imong anak. Tinuod na nga, nangulitaw gid siya karon ni Idana. Mao ba? Nya, naa ba kay supak? Ako sabot sila ba, naa ba kay pagsupak ini? Wa ko'y pagsupak ba dong? Hinoon, mas nalipay ko nga nakadungog ni anang balita. Tinuod, sir? Oo. Makalipay yun. Nag-ampo ang tanan nga unta si Sir Nelson na lang ang o si Idana ba? Maugi magkinayon, nag-ampos lang eh. Pero, unsa man, sila na ba karon ni Idana og Nelson? Wa pa, sir. Bag-uhay pa mang nagsugod si Sir Nelson og arangkada. Tingali, hapit na, sir. Hapit na. Bueno, inig-abot ni Nelson. Ingna siya nga gusto kong makigsulti niya. Oo, sir. Ako sa ingon, inig-abot niya. Salamat, Badong. Okay, mga ka-listeners, mga ka-followers, ayaw sa ipa sa pagpaminaw ni uban pang sumpay ning sugilanon. Idana Ibarra na sinuwat ni Emmanuel Nadila Sacol. O palihog day ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. O daghang kayong salamat no, mga ka-listeners, mga ka-followers no, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.